Okay, so atong tun-an ang pag-anhin ni Ginoong Hesus ug ang milenyo. Atong tun-an sulod sa usa ka libo ka tuig diin ang mga matarong adto sa langit. Okay, doon na bagoy gihisgotan nga usa ka libo ka tuig diha sa Biblia. Atong natun-an nitong unang Domingo ang mahitungod sa mga daotan nga kinsa nga mga tawo nga dili masunog sa impierno. Okay, ato siyang tun-an karon ang mahitungod sa usa ka libo ka tuig tungod kay dunay mga tawo nga nagatudlo kining usa ka libo ka tuig ang mga linuwas o kon mga matarong anhi sa yuta. So ato siyang kitaon kung tinuod ba gayud kini siya ang gisulti sa Biblia. So ang ato siyang kitaon nga ri sumala pa sa 2 Pedro 3 bersikulo 8 ingon siya, apan mga hinigugma, ayaw kamo pagpakabuta ni ining usa ka butang nga tinuod nga alang sa Ginoo. Ang usa ka adlaw ingon nga usa ka libo ka tuig ug ang usa ka libo ka tuig ingon nga usa ka adlaw. Timan ni igsuon nga sa side sa Ginoo, ang usa ka sa side sa Ginoo, ang usa ka adlaw samtang sa tawo usa ka libo ka tuig, mga kahiglaan og mga kaigsuonan. Okay, di ay may suod nga text gikan sa Kang Arvin. Okay, hello kuya, good afternoon. Pakihapit diri sa amo ang support sa radio program. Okay, mohapit lang ko niya. Okay, salamat kay Ben. Okay, padayon ta igsuon. So kung ato siyang kitaon mga kahiglaan og mga kaigsuonan, kining gitawag nga milenyo, kombinasyon kini sa duha ka pulong nga mili, nagkahulugan kini siya sa kalibo ka tuig niya anos, nagkahulugan kini siya og tuig mga kaigsuonan. Okay, kanus-a kini siya nagsugod ang usa ka libo ka tuig o kon milenyo mga kaigsuonan sumala sa Biblia sa panahon nga mobalik na si Ginoong Hesus aron sa pagdawat sa iya nga katawhan ngadto kaniya. Tungod kay dunay uban nga nagatudlo mga kahiglaan og mga kaigsuonan nga ang usa ka libo ka tuig, usa ka kalinaw og kabulahanan dinhi sa yuta. Ang pangutana, mao ba kini siya ang gisuportan sa Biblia? Mao ba kini siya ang gitudlo sa Biblia? Ang tubag dili. Apan gihimo kini siya ni Satanas aron ang tao mahimo kini siyang malipat o kon maglibog sila sa ilahang kaugalingon. Gihimo kini ni Satanas aron sa pagdanis sa mga tao sa pagpamatuod sa sayop aron malimbungan ang mga tao bahin sa usa ka libo ka tuig igsuon. 2 Korinto 11:14 ngadto sa 15 ingon siya, o kini dili hinuon ikahibulong kay bisan gani si Satanas nagatakuban man sa iyahang kaugalingon, ingon nga manulunda sa kahayag, busa dili ikahibulong kung ang mga sulugoon magatakuban usab sa ilahang nga kaugalingon, ingon nga ministro sa pagkamatarong ang ilang dangatan mahisibo raon niya sa ilahang nga binuhatan. Okay, mao kini siya ang pagpanglimbong ni Satanas nga diin kini si Satanas mga kaigsuonan nagatakuban sa iyaha nga kaugalingon, ingon nga manulunda diha sa kahayag. Ang pangutana, nganong kinahanglan man nato tun-an o kung nganong kinahanglan kita mahibalo mahitungod sa usa ka libo ka tuig sumala sa gisgutan sa Biblia? Ang tubag aron dili kita malimbungan mga kaigsuonan. Okay, unsa ang mahitabo sa pagsugod sa usa ka libo ka tuig? Ang pagsugod sa usa ka libo ka tuig igsuon sa panahon nga muanhin na si Ginoong Hesus sumala sa unang Tesalonika 4:16 ngadto sa 17, kay kini among gipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang tanan mga buhi og magpabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Dili kita magauna kanila nga mga nangamatay, kay ang Ginoo gayud mao ang manaog. Unya gikan sa langit inubanan sa singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manlunda og sa pingog sa trumpeta sa Dios, og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Ang Biblia igsuon kung ato siyang kitaon
Duna kini siya'y unang pagkabanhaw o ikaduha nga pagkabanhaw mga kaigsuonan. Ang unang nga pagkabanhaw mao ang mga matarong sumala sa gisgutan sa unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17. Ang mga matarong nga mga mabanhaw pag-aaliksdan kini siya og lawas nga dili na madunoton sumala pa sa unang Korinto 15 bersikulo 52 ngadto sa 53 igsoon. Ang mga matarong nga buhi pag-aalid-an usab og lawas nga dili madunoton. Unang Korinto 15 bersikulo 51 mga kaigsuonan. Karon gisgutan nga ni sumala pa sa pinadayag 20 bersikulo 4 og magauban sila kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig didto sa langit. Ang pinadayag 20 bersikulo 4, unya dihay nakita ko nga trono nga niini na naglingkod nga mga tinugyanan sa mga pagpanghukom. Usab nakita ko ang mga kalag sa mga pangmunggutan sa ulo tungod sa ilahang pagpanghimatuod mahitungod kang Hesus o tungod sa pulong sa Dios o nga wala mo simbas sa mapintas nga manap ug sa iyahang larawan o wala mo dawat sa iyahang marka diha sa ilahang mga agtang o sa ilahang kamot. Sila nangabuhi pag-usab og na naghari uban kang Kristo sulod sa usap ka libo ka tuig. Sumuni siya ang gihisgutan kinsa nga mga tao nga maghari sulod sa usa ka libo ka tuig. Ang mga matarong mga kaigsuonan. Okay, balik ta sa unang Tesalonica 4:16 ngadto sa 17 mga kaigsuonan. Okay niya. Ang pagsugod sa usa ka libo ka tuig mga kaigsuonan sumala pa sa gihisgutan. Mao ang pagbalik ni Ginoong Hesus nga diin ang tanan nga nangamatay diha kang Kristo mao ang nakaambit o kun mao lamang ang nakaambit sa unang nga pagkabanhaw mga kaigsuonan. Sa unang pagkabanhaw sumala pa sa pinadayag 20 bersikulo 6 naghisgot nga bulahan og balaan ang tao. Timan bulahan og balaan ang tao. Naghisgot siya og balaan nga mga tao nga diin kini siya bulahan nga nakaambit sa naunang pagkabanhaw kay ang kamatayon wala na may gahom kaniya. Ang kamatayon wala na may gahom kaniya. Okay. Gihisgutan nga ang mga matarong nga mga buhi lalinon kini siya ngadto sa langit. Ang daotan nga mga patay dili kini siya mabanhaw sa pag-abot ni Ginoong Hesus tungod kay didto sila sa ikaduhang pagkabanhaw. Unya ang tanan nga mga buhi nga mga daotan mga matay kini sila sa pag-abot ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan. Okay. Unsa man ang sistema sa ilahang kamatayon mga kaigsuonan? Tungod kay naghisgot mga kaigsuonan ang Biblia sa panahon nga mobalik na si Ginoong Hesus nga diin mga matay ang mga daotan. Mga matay kini sila tungod kay magpalumpag man kini sila sa kabukiran mga kaigsuonan. Sumala pa sa pinadayag 6 bersikulo Pinadayag 6 bersikulo 15 mga kaigsuonan. Okay. Niya ang usas sa mga sitwasyon o kung usas sa mga hinungdan nga mga matay ang mga daotan mga kaigsuonan. Usa sa mga rason tungod kay magpatumpag sila sa bukid. 15. Og unya ang mga hari sa yuta og ang mga kadagkuan og ang mga general og ang mga dato og ang mga kusgan og ang matag usa ka ulipon taong gawas mitago sa mga langob og sa mga pangpang sa kabukiran og na nag-ingon ngadto sa kabukiran og kapangpangan tumpagi kami og taboni kami. Mauni siya nga sitwasyon igsuon kini nga mga daotan nga kun ato kini siyang analisaron og mayo minduol sila ngadto sa mga bato aron sa pag-ampo sa mga bato nga diin tumpagi kami og taboni kami gikan sa naong sa naglingkod sa trono og gikan sa kapungot sa kordero kay nahiabot na ang dakong adlaw sa ilahang kapungot og kinsabay arang nga makabangbang niini. Muni siya ang usa sa mga rason o kun usa sa mga hinungdan nga kining mga tawhana ang mga daotan sa pagbalik sa Dios
mga matay sila mga kaigsuonan. Ikaduha, mga matay sila pinaagi sa kasilaw ug sa himaya sa Dios o kung patyon sila sa gininhawa sa baba ni Ginoong Jehova sumala sa 2 Tesalonica 2 versikulo 8 mga kaigsuonan. Og unya o galing ang masupilon igapadayag nas o pagapatyon kini sa Ginoong Hesus pinaagi sa ginhawa sa iyahang baba o pagalaglagon kini pinaagi sa iyahang pagpadayag mga kaigsuonan. Muni siya ang hinungdan, usa sa mga hinungdan nga ang mga tao nga mga daotan sa panahon sa pagbalik sa Dios nga diin kini siya pagapatyon sa Ginoo pinaagi sa ilahang gininhawa sa baba sa Ginoo. Amos 9 bersikulo 2 ngadto sa 4, ang mga daotan dili makaikyas niini nga panahon ug ang tawo nga daotan dili usab makaikyas sa ilang silot sumala pa sa Proverbio 11 versikulo 21 mga kaigsuonan. So kung ato siyang kitaon sumala pa sa Jeremias 25 versikulo 23 nga diin gihisgutan dinha mga kaigsuonan nga daghan ang mga pinatay ni Ginoong Jehova o kini sila dili pagahilakan o dili igalubong o ang Isaias 24 versikulo 1 diin ang mga tao o kon ang yuta mga kaigsuonan gibalit-ad kini siya sa panahon nga mibalik o kon mobalik na si Ginoong Hesus ni ining tungura nakita sa panan-awon usab ni Isaias nga ang yuta wala siya'y sulod tungod kay kini siya nahimo mang gibalit-ad tungod sa makusog nga linog mga kaigsuonan. Karon ang pangutana, sumala pa sa pagtulon-an sa uban nga ang usa ka libo ka tuig usa ka kalinaw og kabulahanan dinhi sa yuta. Ang pangutana ngano nga wala man sila makita ni Isaias nga anhi maka sila sulod sa usa ka libo ka tuig. Ikaduha nga pangutana sumala pa sa Jeremias, gihisgutan diha mga kaigsuonan nga nahimo kini siyang awaaw ang yuta mga kaigsuonan sumala sa Jeremias 4 23 ngadto sa 27 mga kaigsuonan 25. Ang pangutana duna kini mga tao nga diin nangamatay og kini sila wala igalubong kung dinha pa sila nganong wala man nila ginalubong ang nangamatay sa panahon sa pagbalik sa Dios. Di modo nga ang pagpanudlo mahitungod sa usa ka libo ka tuig nga ang mga matarong niya sa yuta usa ka dako nga sayop nga pagtulon-an mga kaigsuonan tungod sa panan-aw ni Jeremias sumala pa sa Jeremias 4 versikulo 26 nga diin gitan-aw ko ang mabungahon nga uma og nahimo kining kamingawan og ang tanan nga mga syudad nangalumpag sa presensya ni Jehova. Kung dinhi pa ang mga linuwas asa man sila papuy-a nga ang mga syudad nahimo man kini siyang nalumpag og ang mga uma nga mabungahon nahimo man kining kamingawan. Ang pangutana unsa man ang kaunon sa mga matarong sa mga linuwas kung niining tungura ni apa sila sa yuta mga kaigsuonan. Si don di modo mga kaigalaan o mga kaigsuonan nga kung makabantay kamo ni ini nga pagpanudlo nga wala suportahi sa Biblia, wala itudlo sa Biblia, kini siya nagpasabot sistema ni Satanas sa paglimbong sa matag usa ka tawo tungod kay si Satanas sa panahon nga human siya makasala dili ta makakita og record sa Biblia nga si Satanas papoy-on pa o kon makabalik pa siya sa langit pa usab. Okay, reaction and contribution pwede mo mo-text akong number 0926-125-4656. Kung doon na mo inalibgan pwede na mo mo-text sa mo og mga pangutana. Ihatag ko ka mo ka Brother Will. Okay, salamat kayo Brother Bebel. Okay, nini nga bahin mga kaigsuonan sa dili pa ta mo padayon ato sang pasalamatan ng atong mga kaigsuonan na sa kanunay nagasunod sa atong program diri sa bahin sa distrito ni Pastor Jacob Suarez o dinha sa Maanda mga kaigsuonan sa Bakaw mga kaigsuonan. O thank you kayo sa inyong pagsunod kanunay sa atong program ingon man diri sa Biliran, diri sa Katmon,
Islagan sa tanan na lang nga bahin, especially sa Bigaa, no, ila Brother Jerome na sa Barangay San Pablo and family. Diri sa Bukid nga bahin sila Brother Francis and family, o diri si Brother Eddie Machete and family. No, nini ayun man sa Advent Riders mga kaigsunan, sakop sa distrito diri ni Pastor Jacob Suarez. Murag tunay ano sa to sa Sunod, so, April 4. mga April 4 siguro. Sunod na Domingo. O mga next Sunday ang Pintakasi sa Bulalakaw, no? Kung doon na tay kuan higayon, no? Yung nana mga kaigsunan. Ingon man usab akong ipasabot mga kaigsunan nga dunay kuan evangelistic crusade o kining makita ninyo kining evangelism na asa kuan GSAT, no? Unyang gabi magsugod katong dunay mga GSAT, makita ninyo sa Hope Channel ang uluhan nga I Will Go gikan unyang gabi kutob April 10, no? Makita na ninyo og ang speaker diha si Pastor Violito Bocala. Sundan na ninyo mga kaigalaan ng maigsoon kay usa ka na siya ka maayo nga kuan kining pagtulong na atong mabati ug ang uluhan niya nga mensahe I will go. No mo na siya mga kaigsunan. Thank you sab sa atong maigsoon nga nagatan-aw. Ano kang Sister Sheila, no, ingon man kang Sister Geneva ug kang Sister Liz, no. Thank you kaayo for watching sa atong live mga kaigsunan. Okay, padayon ta sa atong pagtuon ining kahaponon mga kaigsunan sa atong topic karon nga milenyo. Kung atong tanawon mga kaigsunan ang balaang kasulatan nagahisgot gayud ni ining 1,000 years, no, sa paghukom sa Dios or sa kining sinugdan sa pagpamanhaw sa mga minatay. Atong hinumduman nga ang balaang kasulatan sumala pa din sa Juan, no, kapitulo 5 mga kaigsunan, bersikulo 28 ngari sa 29, dunay gihisgutan nga duha ka klase nga pagkabanhaw. Kining pagkabanhaw sa maayong o kining pagkabanhaw sa mga dautan. Apan take note mga kaigsunan, duna siya'y diferensya. No, nganong duna may managlahi tungod kay ang gihisgutan din nga pagkabanhaw dili dungan mga kaigsunan, no? Gitingob lang din ni apan gipadayag sa balaang kasulatan, especially diri sa Revelation chapter 19, no, mga verse 5 nagahisgot ang Biblia sa pag-iyon akong basahon. Matod pa dinhi, wala mabanhaw ang ubang mga patay hangtod nga miagi ang 1,000 ka tuig. Kining pagpamanhaw sa mga minatay mga kaigsunan, gihisgutan kaganina ni Brother Bibil, no, nga kini siya usa ka matang sa hitabo sa dihang mubalik si Ginoong Hesukristo. Diin kining pagbanhaw sa mga minatay gihisgutan dinhi nga ang unang mabanhaw mao kadtong nangamatay diha kang Kristo. Unsa maning mga taong nangamatay diha kang Kristo? Mauni sila ang mga tao nga mga nag-alagad kang Kristo o mga nagpamatuod kang Kristo. Tanawan ninyo ang giingon sa Pinadayag 14 bersikulo 12 mga kaigsunan. Nag-ingon, ania ang pagkamalahutayon sa mga balaan. Sila nga nagtuman sa Dios o nagmaminutud-anon sa kang Kristo. Sa laing bersyon nagahisgot kini nagpanghimatuod kang Kristo. Buti pasabot nagsangyaw kang Kristo ug nagbantay sa kabalauran sa Dios. Mao kini sila ang subject unya sa gitawag nga first resurrection mga kaigsunan nga gihisgutan dinhi sa Pinadayag 19 bersikulo 5. Unya mingon pa ang bersikulo 6, bulahan kaayo ang nahiapil sa unang pagkabanhaw. Mao ni sila ang mga taong mahiapil sa unang pagkabanhaw ang gitawag nga nangamatay diha kang Kristo ning tuo kang Kristo nagbantay sa kabalauran sa Dios. Mao ni sila mga kaigsuonan. Ug nialang panahon na, no, kining panahon sa milenyo mga kaigsuonan, kay gisgutan man dinhi ang 1,000 ka tuig mga kaigsuonan. Ang Biblia nagtudlo niini, gitawag ni siya usa ka hataas nga panahon diha sa tawhanon nga pagkwintas sa mga tuig.
Apan kung imong tan-awon mga kaigsunan dinhi, usa ni siya ka gitawag nga panghitabo diin si Satanas usab bilanggoon mga kaigsunan, no? Mabasa nimo na dinhi sa Pinadayag, no, kapitulo 20, no, mga bersikulo 2. Mingon gidakop niya ang dragon, ang karaang bitin ug ang yawa ug Satanas, gigapos siya sulod sa 1,000 ka tuig. Kay nganuman tungod kay nianang panahon na mga kaigsunan, no, wala naman siya matintal mo, nag-iisip siya nga nagkuan kining nabilanggo tungod kay nianang 1,000 years wala siya matintal tungod kay ang mga tao nianang panahon na nangamatay na mga kaigsunan o mga kaigalaan. Busa kanus man na magsugod ang milenyo sa gisulti na kaganina sa una nga nagsulti kang Brother Bebel, mga kaigsunan, magsugod na sa diha nga mobalik si Ginoong Hesukristo. No, matud pa dinhi sa Isaias 25 bersikulo 9, magakalipay ang matarong kung muanhi na si Kristo. Malipay sila, no, magsadya sila mga kaigsunan. Gani kung imong basahon ang balaang kasulatan dinhi sa Malakyas mga kaigsunan, managlumpayat sila sama sa mga nating baka mga kaigsunan, no? Makita nimo dinhi nga dunay kalipay ang mahitabo o nianang panahon na mga kaigsunan sa pagbalik ni Kristo sinugdan sa milenyo. Kung imong tan-awon ang Pinadayag 1, kung imong basahon dinhi sa bersikulo 7 mga kaigsunan, miingon dinhi tan-awa mianhi siya uban sa mga panganod ug makita gayud siya sa tanang mata, lakip sa tanang na naglansang kaniya ug managminatay ang tanang katawhan tungod kaniya, tinuod gayud kini. Busa kining pagbalik ni Kristo mga kaigsunan, sa dihang munganhi siya, banhaw niya ang mga minatay, asa man padulong ang kining nangamatay kang Kristo, mga tao man gianlan og mga taong matarong nga nangabanhaw mga igsuon. Matud pa dinhi sa Pinadayag 19:1 ngadto sa 6, paingon kini sila ngadto sa langit, no? Paingon kini sila ngadto sa langit mga kaigsuonan. Kay wala may laing padulngan ang mga matarong nga gibanhaw sa Dios. Mao man ni ang giingon dinhi, tapos niadto nadungog ko ang daw hilabihang kabanha sa dakong panon sa katawhan didto sa langit, nagaingon, dayga ang Dios ang kaluwasan, ang himaya ug ang gahom iya sa atong Dios. No, mao ni siya ang giingon dinhi mga kaigsunan. Ug dinhi sa bersikulo 4, maghari sila uban kang Kristo sulod gayud sa 1,000 ka tuig mga igsuon o mga kaigalaan. Ug nianang panahon na sa diha nga tuan na sila sa langit nga maghari sila uban kang Kristo, ang Biblia nagmatuod sumalas unang Korintos 6:2 ngadto sa 3, kini nga mga matarong nga nadala sa langit human sa pagbanhaw kanila, mamahimo silang maghuhukom sa mga makasasala, no? Lakip usab niini ang paghukom sa nahulog nga mga manulunda. Buot ipasabot mga kaigsunan nga kining mga nagabanhaw duna na sila'y katungod nga mahimong mga maghuhukom, no, ni anang panahon na. Kay mao man ay giingon sa Biblia. Unyang Pinadayag 20:11 ngadto sa 12 nagahisgot, ang paghukom pagkahimuon sumala sa nahasulat dito sa basahon sa langit mga igsuon. Duna ba di ay basahon dito sa langit? Duna, no, mao na siya ang gigamit sa diha nga gibuhat ang paghukom mga kaigsunan, kining gitawag nga paghukom sa Dios niining atong panahon karon. Unsa may ilang gamiton nga paghukom? Kining mga libro nga ilang basahon mga kaigsuonan, no? Libro sa handumanan, libro sa binuhatan. Mao na siya mga kaigsuonan ang ilang paklion. Ang mga matarong mga kaigsuonan, gisgutan dinhi nga dili lamang maghukom, kundi magakalipay usab sila sa pagtan-aw sa kahimayaan sa Dios didto sa puloy-anan nga iyang giandam. Kini mao ang katumanan mga kaigsunan sa saad ni Kristo. Unsa man day ang saad ni Kristo? Makita na nimo sa Juan 14:1 ngadto sa 4 nga nagahisgot ang Biblia nga sa balay sa akong amahan adunay daghang mga puloy-anan. Asa man ang balay sa amahan mga kaigsunan ug mga higala?
Ang tubag ingon ang Biblia, anaa sa langit. Ang mga matarong mga kaigsunan ni anang panahon na magahari o magabakasyon uban kang Kristo dito sa langit sulod sa 1,000 ka tuig mga igsoon. Apan ni anang panahon na sa 1,000 ka tuig kumusta man ang mga makasasala? Unsa man ang mahitabo kanila ni ana nga pagsugod niya ng 1,000 ka tuig mga kaigsunan o unsa man ang ilang kahimtang sulod ni anang hataas nga panahon mga kaigsunan. Kung imong tan-awon mga kaigsunan, ang ilang kahimtang sa diha nga magsugod ang 1,000 ka tuig mga kaigsunan, mo balik si Kristo, no? Dili sila makatutok sa iyang himaya, no? Mga matay sila, matud pa si kaduhang Tesalonika 2:8 gibasa ka ganina. Unya ang Jeremias 4:23 ngadto sa 27, ang kalibutan maguba og mga matay ang tanang mga binuhat. Ingon ana ang mahitabo mga igsuon. Busa makita nato ang kangilngig sa panghitabo niya ng panahon na diha sa side sa mga taong wala magbantay sa kabalauran sa Dios, wala magamping sa ilang mga kaugalingon nga dili mahugawan sa kalibutan. Lisod kayo ni anang panahon na mga kaigsunan alang sa mga makasasala. Kay ang bersikulo 33 sa Jeremias kapitulo 25 nagahisgot nga kana silang tanan mga matay, no? Mga matay sila mga kaigsunan ang mga makasasala, ang mahabilin lamang nga buhi ni anang panahon na sulod sa 1,000 ka tuig. Sumala sa maong bersikulo, mao lamang ang dakong magtitintal nga mao si Satanas mga kaigsunan. Busa take note mga kaigsunan, ang 1,000 ka tuig usa ka sulimni nga bahin sa panghitabo diha sa kinabuhi sa mga taong nangalagad kang Kristo sa diha nga mobalik ang atong Dios. Busa makita nimo nga sa diha nga mahitabo na siya mga kaigsunan, magmalipayon ang mga balaan nga mga nag-antos sa kalibutan ug niana unya nga bahin ilang ikauban ang atong manluluwas nga si Ginoong Hesukristo. Ibalik ta mo kang Brother Bebel mga kaigsunan. Okay, salamat, Ben. Kung nagdiriksoon, kung doon na mo yung mga pangutana, reaksyon and contribution, 0926-125-4656. Kung balikon, 0926-125-4656. Okay. Ato siyang hisgutan ang mahitungod sa Mateo 5, versikulo 5. Mateo 5, versikulo 5, mga kaigsuonan. Ato siyang kitaon ang mahitungod sa gihisgutan nganhi. Ingon siya, bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta. Okay. Naghisgot siya dinhi nga makapanunod sila sa yuta mga kaigsuonan. Bulahan ang mga maaghop tungod kay kini sila makapanunod sa yuta. Kung imo siyang kitaon mga kaigsuonan ang Jeremias 5, Jeremias 4 versikulo 23, naghisgot usab dinhi og yuta nga diin kini siya awaaw walay sulod og ang kalangitan og sila walay kahayag mga kaigsuonan. Ingon siya, gitan-aw ko ang yuta og ania karon kini awaaw og walay sulod og ang kalangitan og ania wala sila'y kahayag. Versikulo 24, gitan-aw ko ang kabukiran og ania karon sila minglinog og ang tanan nga kabungturan mingirog ngadto nganhi. Okay, unsa may buot ipasabot dinhi nga ang yuta nga gihisgutan sumala pa sa bersikulo 23 sa Jeremias 4, miirog awaaw mga kaigsuonan og ang Isaias 24 bersikulo 1, nabungkag man kini siya tungod sa kusog nga lino. Okay, timon iigsuon kung maghisguta og yuta, ang yuta nabahin siya sa duha. Ang yuta nabahin sa duha. Kining gihisgutan nga yuta sumala pa sa bersikulo 23, sumala sa pananaw ni Jeremias, mao kini siya nga yuta nga nahugawan sa salak mga kaigsuonan o kining atong gitumban karon, mao kini siya nga yuta nga diin nagapaabot o kon subject to renew mga kaigsuonan, pagabag-uhon kini siya pinaagi sa kalayo. Kining gihisgutan sumala pa sa Mateo 5 versikulo 5, bulahan ang mga maaghop kay sila makapanunod sa yuta,
Kining gihisgutan nga ikaduhang yuta dili ni siya mao ang atong gitumban karon, kundili usa kini kayuta nga ginganlan kini og yuta nga langitnon sumala pa sa Hebrewhanon 11 bersikulo 16 mga kaigsuonan. Mao nga sa una nato nga pagpasabot, sulod sa usa ka libo ka tuig walay tao sa yuta tungod kay ang yuta naka-experience og dili maayo mga kaigsuonan. Ang yuta siya sumala pa sa panan-awon ni Jeremias sa bersikulo 27 nga diin ingon siya, kay mao kini ang giingon ni Ginoong Jehova, ang tibuok yuta nahimo nga biniyaan. Doon na bagoy tao nga nagpuyo nga miingon man ang Dios nga nahimo nga biniyaan mga kaigsuonan. So sayop ang pagpanudlo nga ang usa ka libo ka tuig ang mga matarong niya dinhi sa yuta mga kaigsuonan. Timan akong balikon ang Mateo 5 bersikulo 5, nagkahulugan kini siya og langitnon nga yuta og dili kini siya yuta nga nahugawan sa sala. Okay, ingon sa dinhi, apan ang tinuod mao nga ang ilang gitinguha ang usa ka labi pa ka maayong yuta nga sa ato pa usa ka langitnon. Okay, ingon sa dinhi, tungod ni ana ang Dios dili maulaw sa pag-ingon nga siya ilang Dios kay siya nakaandaman og lungsod alang kanila. So dinhi siya mga kaigsuonan naghisgot usa ka yuta nga langitnon. Mao kini siya ang yuta nga diin pagapuy-an sa mga linuwas mga kaigsuonan, og kini siya nga yuta wala pa siya moabot sa atong kapanahonan karon tungod kay wala pa may nahitabo sa pagsunog ni ini nga yuta nga nahugawan sa sala nga naa na record sumala pa sa Jeremias 4 bersikulo 23 ngadto sa bersikulo 27 mga kaigsuonan. So kung atong tan-awon sumala pa sa 2 Pedro 3 bersikulo 13 mga kaigsuonan. 2 Pedro 3 bersikulo 13, naghisgot nga ni mahitungod sa bag-ong yuta o sa bag-ong langit, o kini siya nga yuta mao kini ang yuta nga ginganlan og langitnon nga yuta nga gisgutan sumala pa sa Hebrewhanon 11 bersikulo 16 nga kini siya mao ang bag-ong yuta sa akong ginaingon. Ingon siya, apan sumala sa iyahang saad kita nagapaabot sa bag-ong mga langit ug usa ka bag-ong yuta diin nagapuyo ang pagkamatarong. Akong balikon mga kahigalaan o mga kaigsuonan, maingon nga ang lawas sa tao nabahin sa duha sumalapas sa unang Korinto 15 bersikulo 44 nga diin duna siya'y nabahin ang lawas sa duha nga gihisgutan nganha kining lawas nga lawas nun sa panahon nga igalubong na nganlan kini siya og o kung igatisok na lawas nga lawas nun ingon siya kini igatisok ingon nga lawas nun apan kini siya pagabanhawon ingon nga lawas nga espirituhanon sasama nga paagi o kung sasama nga kaagi mga kahigalaan o mga kaigsuonan ang yuta nabahin usab sa duha. Ang pormerong yuta o kung yuta nga nahugawan mao kini siyang atong gitumban o mao kini siya ang sunogon sa Dios. Og ang ikaduha nga yuta nga naa na record sumala pa sa Hebrewhanon 11 bersikulo 16, ginganlan kini siya og yuta nga langitnon og mao kini siya ang puy-an sa mga matarong mga kaigsuonan og mao kini siya ang ipanunod sa mga matarong nga niining tungora miingon ang Dios, umari kamo mga dinaig sa Ginoo o kung sa akong amahan panundan ninyo ang gingharian nga gitagana alang kaninyo sukad pa sa pagtukod sa kalibutan. Okay, mao kini siya ang panulundon sa mga balaan. Yuta nga langitnon human sa usa ka libo ka tuig anha ipakanaog ang bag-ong Jerusalem sumala pa sa mabasa sa Pinadayag 21 bersikulo 2 mga kaigsuonan nga diin nakita ni Juan Liberador mga kaigsuonan ang balaan nga siyudad o kung bag-o nga Jerusalem nga nanaog kini siya gikan sa langit
ang nanaog gikan sa langit nga balaang syudad o kung bag-ong Jerusalem, mao kini siya ang puloy-anan sa Dios uban sa tao. Sumala pa sa Pinadayag 21 bersikulo 3 nga diin kini siya ipahaluna kini siya dinhi sa yuta human sa usa ka libo ka tuig, ug mao kini nga puloy-anan ang pagalikusan sa Yawa kauban sa iyaha nga mga daotan nga mga tao, tungod kay mahitabo ang ikaduhang pagkabanhaw nga ang tanan nga mga daotan nga gibanhaw human sa usa ka libo ka tuig. Sumala sa Pinadayag 7 ngadto sa 10 nga diin pagalikusan nila ang balaang syudad o kung Jerusalem sa panahon nga banhaw na ang mga daotan kauban ang Yawa, ug sunugon ang mga daotan ug ang Yawa human sa usa ka libo ka tuig mga kaigsuonan nga niining tungora. Mao kini ang gihisgutan nga impyerno niadtong unang Domingo nga atong gihisgutan. Sumala pa sa Pinadayag 21 bersikulo 8 mga kaigsuonan nga kini siya mao ang ikaduha nga kamatayon mga kaigsuonan. Okay, naghisgot ang Pinadayag 20 bersikulo 4 nga diin ang mga tao adto sa langit sulod sa usa ka libo ka tuig. So ato ni siyang gipalapdan sa pagtuo mga kaigsuonan tungod kay dunay nagapanudlo nga usa ka kadagaya ang usa ka libo ka tuig diin ang mga patarong anhelang sayuta. Sa panahon nga makadungog ta niini nga mga doktrina, ayaw ta pagdali-dali og tuo tungod kay wala kini siya ginatudlo sa Biblia. Bersikulo 4 sa Pinadayag 20 miingon si Juan, nakita niya ang trono ug niini na naglingkod ang mga tinugyanan sa mga pagpanghukom, ug usab nakita ang mga kalag nga mga gipangpunggutan sa ulot tungod sa pulong sa Dios, ug nga wala mosimba sa mananap nga mapintas. Buot ipasabot ang mga tao nga mosimba sa mananap nga mapintas iya sa Yawa, okay, og sa iyahang larawan, og wala mo dawat sa marka sa ilahang agtang og sa ilahang mga kamot. Sila na nga buhi pag-usab og na naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig. Okay, diin ni siya didto kini siya sa langit sa panan-awon nga nakita mga kahigalaan og mga kaigsuonan. So ato siyang masabot nga ang gingharian sa Dios ato sa langit, og sumala pa sa Isaiah 66 bersikulo 1 nga ang langit akong trono ug ang yuta mao ang ako ang tumbanan sa akong mga tiil, matud pa sa Dios. Og kini siya nagpahinumdom sa matag usa kanato ang pagkatataw kaayo nga ang trono nga nakita ni Apostol Juan, ni Juan Liberador tuas sa langit, og ang mga tawo nga nangabuhi pag-usab og naghari uban kang Kristo sulod sa usa ka libo ka tuig tuas sa langit mga kaigsuonan. Supporting text ni siya mahitungod sa pagdig-up nato, mahitungod sa mga tawo nga mga linuwas nga tuas sa langit sulod sa usa ka libo ka tuig. Pinadayag 19 bersikulo 1, tapos niini manadungog ko ang daw makusog nga tingog sa usa ka dakong panon dito sa langit nga nag-ingon haleluya, ang kaluwasan ug ang himaya og ang kagahom iya sa Dios. So dinhi mga kahigalaan og mga kaigsuonan, ang teksto nagtudlo sa matag usa kanato nga ang mga linuwas ni anang panahon sa paghukom nga diin pagalalinon kini siya ngadto sa langit. Okay, ang atong pagkamulupyo mga kaigsuonan sumala pa sa Filipos 3 bersikulo 20, ato usab sa langit ang atong pagkamulupyo tuas sa langit og sa lain nga pagkasulti ang ato nga pagkalungsuranon. So niini nga tungura mga kahigalaan og mga kaigsuonan ang mga linuwas tua di ay sa langit. Sa panan-awon ni Juan sumala pa sa Pinadayag 7 bersikulo 9, ang dakong panon didto sa langit, ang trono sa Dios o kordero sa Dios tua sa langit, og kini siya gipamotud-an usab ni manalagna Isaias sumala sa Isaiah 66 bersikulo 1 nga ang Dios nag-ingon nga ang akong trono tuas sa langit og ang yuta tumbanan sa akong mga tiil. Busa dinhi siya igsuon atong masabot nga ang mga matarong niining usa ka libo ka tuig ang Biblia nagtudlo sa matag usa
kanato nga diin ang mga matarong tua sa langit ug kuhaon kini sa Dios sumala sa Juan 14 uno nga to sa 3 nga niining tungora nakita sa panan-awon usab ni Juan nga misaka sila ngadto sa langit sumala pa sa pinadayag 11 versikulo 12 nga diin doon na siya nabati nga tingog nga nag-ingon saka kamo nga rin sa langit og misaka sila og nakakita kanila ang ilang mga kaaway og ang tanan nga dili moadto sa langit ginaisip kini ni San Juan nga mga kaaway sa mga tao nga moadto og langit mga kaigsuonan. Ingon ani ka tin-aw ang gitudlo sa Biblia mga kahigalaan og mga kaigsuonan nga niining tungora ang Dios nagahangyo sa matag usa kanato nga diin ato siyang tuuhan ang ebanghelyo sa Dios mga kaigsuonan sumala sa unang Korinto 15 versikulo 2 tungod kay ang pagtuo nato o kung paghangop nato sa ebanghelyo kini siya maghatod og kaluwasan sa matag usa kanato. Okay, akong number akong balikon 0926-125-4656 ihatag ko kamo kang Brother Willie. Okay, thank you kayo Brother Bebel. Ani ini nga bahin mga kaigsunan atong ipadayon ang atong pagtuon. Apan sa dilipat, salamat kayo sa atong mga kaigsunan nga kanunay nagasunod sa atong program. Yung man dinhi sa live nato mga kaigsunan. Pwede usab ninyo ni makita sa atong YouTube channel ang atong live mga kaigsunan kay ato ninyo niyang i-upload dito sa atong YouTube. Inyo lang i-search ang pagbutyag sa kamaturan, no? Live ta dinhi karon mga igsoon. Og nini nga bahin atong padayunon ang pangutana karon mga kaigsunan. Ngano ni anang panahona nga gihatagan mag-authority or otoridad ang mga nangabanhaw nga magbuhat og paghukom didto sa langit, no? Ngano man mga kaigsunan, nganong aduna pa may paghukom, no, sa tanang kaso, no, nga wala mahukmi tungod kay sa pag-abot ni Kristo mga kaigsuonan o mga higala, no, sa dihang dalhon niya ang iyang katawhan, uban kaniya paingon sa langit. Ang mga dautan mga kaigsuonan kung imong nabati kaganina dili na gayud sila mabuhi sulod sa hangtod nga matapos ang usa ka libo ka tuig. Kay nganuman ganina gibasa sa Jeremias 4 versikulo 23 ngadto sa 27 nga ang yuta ani akaron kini awaaw ug walay sulod ang tibuok nga yuta mahimong binayaan. So saktong gisulti ganina ni Brother Bibil nga dili gayud mahimo ang usa ka doktrina nga sulod sa kalibo ka tuig ni ara dinhi, no? Wala ang Biblia nang himakak ni ana mong doktrina tungod kay nagamatuod kini nga sa diha nga usa ka libo matuig mga kaigsunan kining yuta na himong awahaw unya walay nahabilin nga buhi dinhi niining nga kalibutan hangtod mahuman ang usa ka libo ka tuig nga bakasyon sa mga balaan, no? Human ni ana mga kaigsunan sila pagabanhawon aron sa pagdawat sa ilang silot sa ikaduhang kamatayon. Mao ni siya ang ikaduhang kamatayon mga kaigsuonan nga pagadawaton sa mga mahiapil sa ikaduhang pagkabanhaw. Ang unang pagkabanhaw mo man to ang pagsugod sa kalibo ka tuig. Apan kining silot mga kaigsunan, no, nga ipadawat ngadto sa mga dautan sa diha nga banhawon sila human sa usa ka libo ka tuig mga kaigsuonan. Mao ni sila ang gitawag, mao ni siya ang gitawag nga ikaduhang kamatayon. Banhawon ka pero hukman ka sa Dios sa ikaduhang kamatayon. Unsa maning ikaduhang kamatayon pod mga kaigsunan mo nang giingon sa Pinadayag kapitulo 21 versikulo 8. Ang ikaduhang kamatayon nagtudlo kana sa kalayo ug asupre mga kaigsunan ang may gala. Karon kung imong namatikdan mga kaigsunan, no, nganong gikinahanglan nga duna pay paghukom ang mahitabo nga pagabuhaton sa mga linuwas, no? Imong mamatikdan mga igsuon nga ni anang panahon na ang imong hinigugma nga wala didto sa langit makita na nimo sa diha nga panahon na sa milenyo nga mahiadto na ta sa langit unyag wala didto ang imong mahal sa kinabuhi
imong masayran ang hinungdan niini pinaagi sa pagsusi sa basahon. Busa hatagan kag higayon sa Dios, no? Nga lion ang basahon nganong wala maapil ang imong kauban, no? Ang imong pamilya nga dungan-dungan maunta mog simba, no? Dungan-dungan maunta mog pangalawat, dungan-dungan mo og pangaji, no? Nganong wala mahapil mga kaigsunan. No, gilain sa Dios mga kaigsunan ang usa ka libo ka tuig aron hukman ang daotan. No, mo na nga magmatngon ta mga kaigsunan, no? No nga kana siya nga bahin mga kaigsunan gituyo ana aron nga dili ta magduha-duha ngano siya wala maluwas. Mo na siya ang gimbuhaton sa mga matarong diin sila mudawat mga kaigsunan ni anang maong obligasyon sa paglili sa mga record sa mga mahal nila sa kinabuhi nga wala mahiapil sa unang pagkabanhaw mga kaigsunan. No, ingon ana ang nahitabo. Mosa unsa man ang mga hitabo, no, nga nagtimaan niya nang matapos na ang milenyo mga kaigsunan. Ang tubag mga igsuon sa ato nang gihisgutan kaganina, sumalas pinadayag 20 versikulo 5, banhaw na ang mga daotan. No, ingon pa din hiyo, ug bahin sa uban nga nangamatay kini sila mabuhi pag-usab hangtod matapos ang 1,000 ka tuig. Kini siya ang naunang pagkabanhaw. Human ini mga kaigsunan ug mga higala. Si Satanas buhian. No, unsa man ang buhian? Mao na siya ang manlimbong sa dihang mahuman ang 1,000 ka tuig. No, buhian si Satanas mga kaigsunan ug inig katapos ni ana sa dihang buhian na siya siyang bilangguan mga kaigsunan. Libre na siya sa pagpadayon sa mangilad niyang paglimbong taliwala sa mga dautan nga nagabanhaw pag-usab mo na gisulti sa pinadayag 20 versikulo 7. Buti pasabot nga limbungan pa niya imbis nga ulhi na banhaw iya pag yung limbungan mga kaigsuonan. Nganong limbungan man tungod kay nakita niya nga ang bag-ong syudad or bag-ong Jerusalem manaog gikan sa langit matud pas pinadayag 21:8 nga gidayan-dayanan kini ingon nga alang sa iyang pamanhunon, no? Mao na siya mga igsuon og niana nga panahona moguwa siya aron sa pagpahisalaag sa tanang nasod. Mao ni si Satanas, no, sa tumoy sa yuta matud sa pinadayag 20 versikulo 8 ngadto sa 9 sa Gog og sa Magog sa pagtagbo kanila alang sa pakigubat ang ilang gidaghanon kining mga dautan nga nagabanhaw human sa 1,000 ka tuig ingon sa bonbon sa dagat pagkadaghan nila, no, unya mutunga sila mga kaigsunan ngadto sa halapad nga yuta og ilang libutan ang kampos sa mga balaan ang gitawag nga balaang syudad sa mga nangabanhaw mga igsuon. Apan unsa may mahitabo niya ng panahona ingon pa dinhi dihay kalayo nga mikunsad gikan sa langit og milamoy kanilang tanan. Mauna ni siya mga kaigsunan. Ang giingon sa bersikulo 8 pinadayag 20 nga ikaduhang kamatayon kalayo og asupre maoy mulamoy kanila mga kaigsunan alang niining mga tawo nga nangabanhaw sa ikaduha giisip sila nga mga dautan nga mga tao. Gilaglag silang tanan nga mga dautan mga kaigsunan. No, ingon na pinadayag 20 apan dahil kalayo nga mikunsad og milamoy kanila. Kung ang tao mga kaigsunan ubuta nga giingon nga gilamoy, no, hingpit nga kalaglagan ang gihulagway ana. Mao na siya ang mabasa nato sa Malakias 4:1-3. No, mo na siya ang buot ipasabot sa diyang giingon gilamoy dili kay gilamoy giusap kundi gipakita sa bala ang kasulatan gihulagway kini nga gisilutan sa hingpit gilaglag sa hingpit mga kaigsunan. Unya nianang panahon na mga kaigsunan dunay mahitabo unya nga pag-ulay mutongha ang bag-ong langit ug usa ka bag-ong yuta mga kaigsunan diin nagapuyo ang mga matarong, no? Busa kung imong tan-awon dinhi kaduhang Pedro mga kaigsunan, no, kaduhang Pedro 3:10 ngadto sa 14 nagahisgot gayud kana unsay mahitabo sa kalibutan mga igsuon. Mao na nga dili ta makasalig nga dili ta maningkamot pag-ayo dinhi sa kalibutan tungod kay kini nga kalibutan laglagon sa Ginoo matud sa Biblia. Ingon bersikulo 10
Apan ang adlaw sa Ginoo moabot sama sa kakawatan. Ni anang adlaw ang kalangitan mahanaw uban sa kusog sa dinahunog, ug ang mga butang musilaob ug maugdaw, ug ang yuta mahanaw uban sa tanan nga anaa niini. No, unya makita nimo ingon pa ang bersikulo 11, ug sanglit kining tanan laglagon man niining pagiha, unsa may angay ninyong buhaton. Kinahanglan nga magkinabuhi kamo nga balaan, og ihalad ang inyong kinabuhi ngadto sa Dios, samtang maghulat kamo sa adlaw sa Dios nga ang mga langit mo silaob ug maugdaw, ug ang mga butang mga tunaw tungod sa kainit. Apan nagpaabot kita sa gisaad sa Dios nga mao ang bag-ong kalangitan ug ang bag-ong yuta din maghari ang katarong. Mao ni siya mga kaigsuonan ang atong paglaom. Diin nga bisan pa kining kalibutan nga atong gipuy-an karon, hugaw na mangyud ni. No, unya na ay daghang mga virus mga kaigsuonan. Gani delikado na ta magsuroy-suroy tungod kay mahadlok ta matapna ni anang makamatay nga mga virus mga igsoon. Sunugo ni sa Dios kini nga kalibutan, no? Og kining atong mga napundar mga kaigsuonan mahanaw ni siya. Mo nang importante sa kinabuhi sa tao nga giingon sa bersikulo 11, kinahanglan magkinabuhi ta sa kinabuhi nga balaan og ihalad nato ang atong kinabuhi ngadto sa Dios. Mao ni siya ang angayan buhaton mga kaigsuonan. Mo nang gibasa kaganina ni Brother Bibil, giingon diha sa Mateo 5:5 nga bulahan ang mga taong maaghop kay makapanunod sila sa gisaad sa Dios nga langitnon nga yuta. No, mao na siya mga kaigsuonan og mga kaigalan. Mahimutang bulahan, no, atong buhaton nga magkinabuhing balaan aron unsa? Aron makasulod kita ni anang gitawag sa Dios nga bag-ong Jerusalem, bag-ong yuta, diin diha ni ana mga kaigsuonan mabatnan nato ang kalipay. No, mao na siya mabatnan nato ang kalipay nga ihatag unya sa atong Ginoo mga kaigsuonan. Mao na nga kinahanglan mangandam ta niining pagbalik sa Dios, kay sa pagbalik unya sa Ginoo magsugod ang 1,000 ka tuig mga kaigsuonan ug mga kaigalaan. Matod pa dinhi mga igsuon sa Lucas 21:34 ngadto sa 36, apan kinahanglan magbantay kamo sa inyong kaugalingon, basin inyong mga kasing-kasing mahiluwan ang pagpatuyang ug ang pagkahubog ug ang mga kabalaka tungod niining kinabuhia, ug unya kadtong adlaw muabot kaninyo nga wala ninyo dahuma, ingon sa usa ka litag. Tan-awa, gipasidan-an ta dinhi mga kaigsuonan nga sa tanang panahon magbantay ta. Ato ipadayon nagaingon, kay kini moabot man gayud unya sa tanan nga managpuyo ibabaw sa tibok yuta. Bot ingnon, wala kini gipili mga kaigsuonan unsa man ang imong kahimtang karon, no? Moabot yun ang panahon nga apil ka mga kaigsuonan, musugot ka magsadili, makauban kag sadili, duharag yun ang imong pilian. Muuban ka sa Ginoo or dili ka muuban. Makaambit kas kalipay sulod sa 1,000 ka tuig o makaambit kas kamatayon sulod sa 1,000 ka tuig. Mo na nga dunay tambag ang Biblia nagaingon sa pagpadayon dinis Lucas 21:34 ngadto 36. Apan panagtukaw kamo sa tanang panahon og manag-ampo nga unta, makabaton kamo kalig-on aron sa pag-ikyas gikan niining tanang mga butang nga magakahitabo og ang pagbarog sa atubangan sa anak sa tao. Tan-awa mga igsoon, no? Dili lalim ang pagbarog sa anak sa tao kung ang imong kinabuhi karon naa sa kalibutan. No, kinahanglan nga ang imong kinabuhi nahitunong diha sa pagsunod sa kabubuton sa Dios. Ug unsa maning kabubuton sa Dios? Balaod na siya mga igsuon. Mao nay giingon sa Salmo 40 bersikulo 8, no? Balaod siya nga naas kasing-kasing gibutang sa Ginoo, diin mo kanay sundon sa tao mga kaigsuonan. Gani mingon pa dinhi sa Biblia mga kaigsuonan, kung imong basahon kining gisulat ni Apostol Pablo dinhi sa unang Tesalonika Kapitulo 5, 1 ngadto sa 6. Ingon siya, mga igsuon, dili na kinahanglan nga sulatan pa kamo
kun kanusa mahitabo kining butanga. Tanawa ha, kamo mismo nasayod kaayo nga ang pagbalik sa Ginoo sama sa usa kakawatan nga moabot sa gabi. Karon kay sama man di ay sa usa kakawatan mga kaigsunan aron makabenepisyo ta niining nindot kaayo nga bakasyon sulod sa usa ka libo ka tuig mga kaigsunan. Wala hatagi og tukmang panahon aron kita makasabot sa pagbalik sa Dios aron sa matag karon ug unya makaandam kita mga kaigsuonan, makabantay kita. Versikulo 3 nagaingon, inig-ingon sa mga tao, malinawon ang tanan og luwas sa kakuyaw, sa kalit moabot kanila ang kalaglagan sama kakalit sa sakit nga bation sa babae nga nagbati. No, dili na masabtan mga kaigsuonan, mukalit lang ang pagbalik sa anak sa tao. Apan dunay mga ilhanan nga gihatag ang Biblia mga kaigsunan aron ato nga mabantayan kanusa o kanusa gayod mobalik ang anak sa tao mga kaigsunan. Dunay gihatag siya nga mga ilhanan. Unsa man nga mga ilhanan pinaagi dinhi mahitungod kini sa batasan sa mga tao. Kung imo ning makita haduol na kaayo si Kristo mobalik og haduol na kaayo magsugod ang usa ka libo ka tuig. Nagaingon dinhi si kaduhang Timoteo 3:1-5. Makita nimo ang makalilisang batasan sa tao mga igsuon. Una, nagahisgot nga ang tao magmahigugmaon sa iyang kaugalingon, no? Tinuod ba ni? Nahitabo na ba ni mga kaigsunan? Ikaduha, magmahigugmaon sa salapi. Ikatulo, hambugiro. Ikaupat, palabilabihon, malalison sa ginikanan, mapasipalahon, dili mapasalamaton, dili balaan, walay pagbati sa paghigugma, dili malukmay, tigbutang-butang, dili mapinugnanon og uban pa, mahigugmaon sa kalipayan, labaw kaysa paghigugma sa Dios. Makita nimo mga kaigsunan nga kining tanan nagakahitabo na og si Kristo hapit na mobalik og hapit na banhaw niya ang mga tao nga nangamatay nga nagaalagad kaniya. Wala naman tay panahon mga kaigsunan, sa ngalan na lang sa programa kini ang dalan sa kaluwasan sa mga Seventh-day Adventist, kami mga manamilit kaninyo sa temporaryo nga bahin sa pag-ingon ang Dios magpanalangin kaninyo uban ninyo sa hamubo nga pagampo. Balaan og dalaygon namo nga Dios nga nakas kita sa mga langit nini nga kahaponon, nagapasalamat kami dako sa imong gugmag kaluoy nga imo kaming gihatagan og higayon aron maka tuon sa imong mga pulong. Hinaot pa kini nga mga pulong nagaabot sa mga dalunggan sa nagapaminaw, makahatag kini kanilag kalinaw ingon nga makaandam usab sila sa imong pagpadayag. Daghang salamat sa imong pagkamayo. Panalangin kini mong radio station nga magmalambuon pa kini magamit pas pagminsay sa maing balita nini katapusang mga adlaw. Pasayloa kami sa among masala among lauman nakadangat sa trono among pagampo kining tanan among gisalig sa ngalan ni Ginoong Hesukristo imo nagugang manuluwas. Amen. Okay na.